Igsuon mamati gayud kita sa pulong sa Dios ug ato gayud kining dawaton nga matinud-anon gayud. Sama sa pagpadala sa Dios sa iyang anak dinhi sa kalibutan, kinahanglan ato gayud kining dawaton nga matinud-anon gayud. Tungod kay kung atong dawaton ug mamati kita sa iyang pulong, ato gayong masabtan ang atong pagkinabuhi nini nga kalibutan ug kanang mga pulong nga atong gipamati ug ato kanang masabtan, mao kanay magtudlo kanato sa pagkinabuhi nga matarong ug pinaagi ni ana ato gyud nga maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Juan 5 versikulo 24. Sultihan ko kamo, ang mamati sa akong gisulti og mutuo kaniya nga nagpadala kanako may kinabuhing dayon. Siya dili silutan kay nakalatas naman siya gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Mao kanay importante igsuon sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan nga ato gayong paminawon ang pulong sa Dios ug ato gayud kining dawaton sa kinasing-kasing gayud sama sa atong pagdawat ni Kristo sa atong kinabuhi. Ato gayong puy-an magkinabuhi kita nga dunay Kristo, dunay Dios sa atong kinabuhi. Tungod kay kanang tanan igsuon ang mga pulong sa Dios nga atong nabati, ang mga pulong sa Dios nga atong mabasa, mao kanay magtudlo kanato sa pagkinabuhi nga matarong nini nga kalibutan aron dili kita makabuhat sa mga butang nga dili uyon sa kabubuton sa Dios, aron sa kanunay kita magpasidungog kaniya, sa kanunay kita magbuhat sa mga butang nga makapahimuot kaniya. Tungod kay kanang tanan igsuon mao kanay maghatod kanato, mao kanay magdala kanato ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ato gayng maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Tungod kay ato namang nalatas ang kinabuhi dinhi sa kalibutan ug ato nang dawaton ang kinabuhi nga makigkauban ngadto sa Dios, ngadto sa iyang gingharian. Mao sa kanunay igsuon atong buhaton ang mga butang nga makapasidungog sa Dios, mga butang nga makapahimuot kaniya ug dili katong mga butang kasukwahi diha sa iyang kabubuton. Sa kanunay igsuon kita magmatinud-anon sa atong pagdawat ni Kristo sa atong tibuok kinabuhi. Sa kanunay igsuon kita mamati sa iyang pulong aron atong maangkon kanang tanan, aron atong masabtan kanang tanan kung unsaon pagkinabuhi dinhi sa kalibutan nga adunay Dios ug adunay Kristo. Amen. God bless sa tanan.